no? Out of stocks permit. Kumusta? Kumusta ang atong adlaw pag-usab? Labi na sa ato ang mga listeners karon dinhi sa DYMD Energy FM, Dumaguete City. Happy listening sa mga taga Bacong Negros Oriental, Sambuanguita, Dawin, Valencia, diha sa Sibulan. Oy, happy fiesta din ninyo diha. Murag kagahapon man sigurong fiesta diha sa Sibulan. Oh, wag yun mo mangimbitar na mo ha. Ya maayong buntag diha sa diha sa San Jose, diha sa Ayungon, Tayasan, Bindoy, diha sa Tanhay. Maayong adlaw ninyo sa mga listeners po nato diri sa Pamplona Negros Oriental o sa tibuok syudad sa Dumaguete City nga naglanog-lanog ang atong programa kada adlaw gikan Lunes hangtod Domingo guning atong programa diri sa DYMD Energy FM. Unya maglanog-lanog pud ta sa DYDM Maasin Southern Leyte alas 11 hangtod alas 12 pud ni kada adlaw. Maadjong maadlaw kaninjong tanan mga taga Southern Leyte, diha sa Libagon Southern Leyte, diha sa Sugod Southern Leyte, Katmon Southern Leyte, diha sa Matalom Leyte, Hilongos Leyte, Ormoc City, diha sa Limasawa Island, Giwan Samar, Maupay Naaga, sa mga taga Isabel Leyte, sa mga isla, mga probinsya sa Biliran Leyte, Leyte. Maayong adlaw kaninjong tanan. Ilabi na sa ato ang center diri sa Maasin Southern Leyte. Narata na himutang sa ground floor Ampel Pension, Maasin Southern Leyte. Mag-abli ka na ang ato ang branch alas 9 hangtod alas 5. Available na ang ato ang Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee sa Maasin. Mo nang pangumpra na mong tanan. Ningon gud si Ma'am Dolores Pail nga taga Matalom Leyte. Sus Coach, nakaambak jud ko pagkadungog nako nga naay stock sa Maasin kay makainom na sad kog balik og Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Naabitay kini ba condolence sa pamilya. Nag-order siya og Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee pagka Sabado. Friday. Kini nahitabo ni Bacolod City. 68 years old. Kini siya kaduha na ni na stroke. Kaduha na siya na stroke. Unya nagsige na ni siya og gamit sa Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Bag-uhay pa lang. Kay bago pa man siya nakadungog sa akong programa dito sa Bacolod City. Naglanog-lanog po ta mga alas 10 hangtod alas 11, no? 10 a.m. until 11 a.m. ang atong programa sa DYRL 1035 Bacolod City. Monday to Friday po natong programa diha. Karon ni text ni siya sa akong in charge sa Bacolod City nga mag-order og pulo ka box nga Coach Eddie 10-in-1 Healthy Coffee. Naon sa mahitabua nga pag-abot niya sa balay sa nag-order, gibalitaan siya sa pamilya nga patay naman si Mr. Dalmasio. No, patay na si Dalmasio Lim. Nakuratan siya kay nag-text pagod og Biyernes. Giatake di ay pag Sabado. Unya pagka Domingo na ospital. Pagka Lunes gideklara nga patay na. Ikatulo niyang stroke. Blood clot. Kay grabe man pud kainit karon sus ang among mga tanom dito sa balay nga lahos. Grabe gyud inita. Di nagug kaganahan mo gawa sa balay kay ang init murag pamaak nga but na lang. Mas maayo pa magsigig uwan. Mas maayo pa magsigig uwan lagi pero mao lagi delikado po do magsigig uwan kay mubaha man madugay pero balik ta atong akong giingon ha nga
namatay baguhay lang. Condolence sa pamilyang Lim diha sa Bacolod City. Niingon ang akong in charge siya nga, coach, mura man kog nakonsensya. Kung ano man, siguro kung ako tong nahatdan og kape dayon, murag wa to ma-stroke. Mura siya gabasol siya galingon nga kuan kuno kanang nganong gidugay-dugay niya kay ang akong in charge gitrangkaso mao to nga wala ka deliver dayon. Gitrangkaso ba? Karon engineer pag abot dito gihaya naman ang kuan kanang unsa na ang mopalit og unsa ni Coach Eddie 10-in-1 healthy coffee. Nakaingong ko nga kini laging stroke di ka kumpiyansaan. Unang stroke, ikaduhang stroke, ikatulo ni mo na maintimado mo nang ayaw gyud mo kumpiyansa. Ingong ko dapat unta nag water therapy sige man unta na siya paminaw sa akong programa nga wa man niya sunda pero hinoon panahon na gyud. Wa na gyud tay mahimo ana. Pero ang akong sinaligan dito nga si Chubby murag nagbasol-basol siya kay basi kunog siya'y mahayan ba nga wala ka mo hatod og kape mao nang giatake ako nga amahan. Pigyan kay niingon ra pod ang mga anak nga, "Sir, patay naman ang mupalit sa kape." Siya, ha? O ba? Pero iko nga Chubby man na akong in charge. Ayaw ka balaka, ayaw ka guol kay ikatulo naman na niya nga stroke. Bata pa biya, 68 years old, di pa man natigulang. Oh. Mao lagi na ang ako ang kuan karon, ang akong na-realize, no? Nga ang kape importante gyud kaayo sa atong mga pasyente. Importante dai tanan nga kung mao na ingon ni Ma'am Nati Sidon taga Talisay, ingon siya, "Susog di ko kainom aning pinaka-epektibo nga Coach Eddie 10-in-1 healthy coffee. Mamatay gyud ko." Naguol siya pagkahurot. Munang makuyawan ko engineer og mahutdan tag kape kay daghan ang maguol, daghan ang ma-stress, daghan ang ma-depress. Unya basi unyag mahayan hinuunta nga mauni ang kuan hinungdan nga wa mi kainom anang kapiha mo na nga nikalit lag saka ni ako ang high blood o blood pressure ni kalit og saka ni akong blood sugar. Kabalo ba ka coach nga ang kape mao na nay kinabuhi nako? Munang dili gyud pwede nga mahunungan ang supply sa Coach Eddie 10-in-1 coffee. Muna nga ang akong hangyo ninyo pamalit na lang gyud mog daghan. Total dali ra man pud na mahalin kung dealer ka. Unya kinahanglan do na kay stock na abitay ni anha diha nga senior citizen pud to niaging adlaw. Ingon siya, niaging kuan niaging pang simana katong before ta nahutdan. Ni dali dayon siya adto sa opisina diri sa Atbang sa PLDT Jones Avenue, Cebu City. Ningon siya, mupalit na lang kog daan og kape. Naa pa man ko'y duha ka box idos balay pero di pwede nga mahutdan ko. Ani palit dayon siya og murag 5 man tingay ito ka box kay iya haramang konsumo di man niya ibaligya. Wagi siya mahutdi. Mao nang tambagan ta mo kamong mga dealer pamalit na lang mog daghan dili man pud na mapanos di man na madaot di man na madunot og dugay madugay-dugay at least naa mo stocks pirmi. Total kanang Coach Eddie 10-in-1 coffee nato mahalin ra man na dayon. Bisa pag ma-stock na nimo og 3 ka bulan o di ang imong kwarta mutubo pa kada 3 ka bulan. Panalitan namuhunan ka og namuhunan ka karon og usa ka karton. Pila man na ang usa ka karton, 60 ka box ang sulod. Sa usa ka karton mga 25 mil siguro, mga 20 kapin ang imuhang puhunan. O puhunan ni na lang na. Kay kanang imuhang 25 mil o 30 mil sa bangko. Pila ra may ihatag sa bangko ana kada bulan? Ingon siguro kag 20 pesos siguro kada bulan ihatag ana nga interest sa imuhang kwarta diha sa bangko. Kung diri nimo ipalit tanan og kape ang 20 kapin o 30 mil nga puhunan nimo after 1 month, after 2 months, bisang pag 3 months na nga dili dayon mahurot og kahalin, ang imuhang 30 mil mutubo og 30 ngadto sa
o 30%. No? Mutubo og 30 to 40% ang imuhang kwarta. Ikumpara sa sinintabos nga ihatag ra dito sa bangko sa imo. Muna nga kung wise ka nga negosyante, ayaw pagpundo og daghang kwarta sa bangko kay perti nang gamayag interest. Kuhaan pa nag-tax. Muna nga ang gibuhat karon sa mga taga-Alegria, hinatilan nila ni Sir Kim Shoemaker ug uban pa natong mga dealer diri sa Nelros Store Ronda Public Market, Perla Villapuerte sa Ronda Public Market, sila ni Ma'am Mel Di Maangay sa Try and Store, ni kumprag daggang kaayo, no? Kumpra po ng SGN Pharmacy diri sa Moalboal Public Market, ang Agribit Supply po sa Badyan Public Market nila ni Konsehal Serge Tabanyag, ang ato ang buutan og maalagaron nga konsehal sa Moalboal Cebu, nangumprag daghan kay sila may tag-iya ni Ma'am LB Tabanyag kining Agribit Supply nga ako po ni mga bayaw diri sa Badyan Cebu mga higala. Diha sa Badyan Public Market ang Badyan Agribit Supply perting kusuga po sa ilahang kape. Halas sigig pangumpra daghang kay tug nangumpra kagahapon nga murag sila gyud nakahurot sa usa ka truck nga atong gipadala sa Moalboal mga higala. Kuyawa usa ka truck mangyugkot so among alang-alanga bitaw. Nakuyawan lagi kuno sila kay basi kunog mahutdan na sa mas maayo kunong maniguro na lang daan. Tanawa niyo. Pertin daghanang nangumpra kagahapon sila ni si Rosiana Irim sa Teachers Village Badyan Cebu. Pertin daghanang gikumpra. Nelros Store sa Poblacion Ronda Public Market. Pertin daghanang gikumpra unya si Ma'am Ninita Tabanaw sa Montpeller Alegria Cebu. Pertin pong daghanang gikumpra. Crescencia Manluna sa Valencia Alegria Cebu nagdubli na og pangumpra. Glina Villamor sa Palanas Alcantara Cebu daghan na pong kayong gikumpra. Badyan Agribit Supply perti daghan na gikumpra. Ray de Benagracias Barangay Tunga Moalboal Cebu perti daghan na gikumpra. Kim Shoemaker sa Santa Filomena Alegria Cebu perti daghan na gikumpra. Tabanyag Store sa Moalboal perti daghan na gikumpra. Tabanyag Store sa Moalboal Public Market na. Unya sa Agribit Supply diri sa Moalboal Public Market perti pong daghan na gikumpra. 1,000 ka boxes po gikumpra ni. Bebs Boutique sa Kanduling Ronda Cebu, perti pong daghanang gikumpra gahapon. Si Clara Yusuris po sa Palanas Alcantara Cebu, perti pong daghanang gikumpra. Nagkinumprahay na nigmaayo kay hadlok lagi mahutdan, mas labing maayo kana. Kung maunay inyohang kuan kanang unsa na ba, kanang inyohang buhaton, desisyon kadi manaingon nga malugi o maalkansi mo, mamuhuna na lang yun ta kay maayo man ang dagan sa inyong pagpamaligya. Wala man mo maabti og expiration na ng mga stocks nga inyong gikumpra. Tanawa si Ma'am Leia Timbal sa LJ Enterprises sa Madridihos Public Market, perti pong daghanang gikumpra. Bag-uhay ra pod nagpa-deliver si Ma'am Rebecca Ongon sa 5K store tupad sa isdaan diya sa Madridihos Public Market. Bago pod nangumpra perti daghanang gikumpra si Leia Tayaktak sa Barangay Tarong Purok Kumintang Madridihos Bantayan Island. Ug uban pang mga dealers nato sa Bantayan perti daghanang gipangumpra na. Muna nga murag hapit na ni mahurot ang atong stocks na pod. Iko mao pa gani pagtugpa. Si tawagan na sa Binisaya, kuninita na. No, murag hot cake. Muna nga Ma'am Jenny Bastuna sa GRB Store diri sa Mabini Poblacion Pamplona Negros Oriental, pangumpra na lang daan ma'am kay basig mahutdan ka. Kaya basig nahurot-hurot na ng imong stocks kay daghan man day kag kaayog customer ug user diya sa Pamplona. Ilabi na ni Ma'am Geraldine Gatchalian ang atong station manager sa DYIB 96.1 Pamplona Negros Oriental. Dealer pod nato ni nya nag-display pod ni siya diha sa skincare unsa to? Yans Skincare diha sa Mabini Street, Tanhay, Negros Oriental. Unya kagahapon di ay dunay nagpa-member pod taga taga Compostela, Cebu. Akong i-search man, palihog ko og send og balik sa imong complete name, address,
karon ma'am, kung ketong taga Compostela, Cebu nga kay didto manggod nako to na replyan sa imuhang comment sa akong Facebook live kagahapon, pero akong pangitaon, akong i-search diri sa ako ang sa Facebook live nako kagahapon para mabasa nako og usab ang imuhang pangalan, address ug diha sa kuampod no sa mga naminaw kanato diri sa DYCM Bugo FM diha sa Bourbon, Tabugon. Palihog bikid sa kadto mga dealer diha nga naminaw nako karon unya gustong ma-mention ang inyong pangalan, address. Pwede ra man ninyo kopyahon ya send ninyo nako piso o dos man tingali ang pag-send ra ana, di man na siya makapurdoy nimo kay part man na sa imong expenses sa negosyo. So ang pag-text ninyo kada adlaw kamong mga dealer para mahisgutan pirmi ang inyong pangalan, parehan nila Ma'am Percy Pirales nga kada adlaw gina sila mo text, murag naggahin gina sila 10 pesos pang text. O naabiyay unlimited text to all network 10 pesos ra ang adlaw. O naapo katanan ng mga network na si Perla Villafuerte di po nimo hunong ang uban kay mo text karon sunod bulan pa mo text mo nang dili nato mabasa pirmi ang inyong pangalan. Moingon mo nga nganong di naman ko ma-mention sa akong pangalan nga dealer man pud ko diri. Moingon po unsa o man pud pag-mention nga panagsara man pud kamo text ma'am. O text pud mo palihog be. Ug di mo kabalo mo text kanang inyong mga sakop din yung apo nga kusog kay magsigig tuplok-tuplok ng inyo ilang cellphone. Ala pamalihog mo diha. Pamalihog mo og comment, pamalihog mo og pa-text nga, oy, i-text akong pangalan, address, dire ana, naminaw ko dire. Kami dire naminaw mi, hisguti among pangalan ko kay sus murag gyud ko gitikon og makadungog ko sa akong ngalan ko ug imong i-mention kay mulansar manggugog barangay kapitan diri sa muang barangay mo nang i-mention pud panagsa ko para daghan ang makahibalo nga mulansar ray ko. Nang unsa man ni hi coach mo inform lang ko nga nag brown out diri sa Madridihos na mo ni sige lang ta ni igo og kining brown out mga hingala kagahapon brown out karon brown out askan ko ana wa gyud tay kuana ni sige lang brown out man sa Bantayan, wa man mag-brown out diri sa Daan Bantayan sa Santa Fe, diri sa Hagnaya, Tabugon, Bourbon, Bugo City, oy maing adlaw ni Ma'am kuan be kining atong stockist diri sa Bugo City. Si Ma'am unsa ni? Verdida, Lorenza Verdida, ang tag-iya sa Verdida Store sa A. Pedrosa Street, Bugo City. Maing adlaw, maing kumusta mang stocks mo ma'am? Daghan pa? Pangumpra na lang daan ma'am Berdida. Kay basi yun yung mahutdan ta. O, kamo mga taga Hagnaya diya, taga Malapascua, mga Ibanez family diri sa Hagnaya Port. Maayong pagpaminaw ninyo diha. O ingon man sa atong mga listeners po diri sa Maya, diri sa may mga isla-isla diri. Labinas Camotes Island. O, palihog kog text pila ra may gasto ang pag-text 2 pesos ra man in town para ma-mention mo ba. Unya ayaw pud mo og ka-discourage kung dili gani mabasahan ug text na pud. Ana lang na mura ba og nagtaya og hay alay mga higala nga ug di kadaog ugma taya na pud. Okay. Diyan na daghan na kayo mga text messages mura na konsensya na in town ning mga tao. Coach, good morning. Bag-o pa mi nagsugod og inom og Coach Editen in one coffee among gisulayan og unsa ang epekto. Gikan ni Jerome diri sa Tandayag, Amlan Negros Oriental. O sige. Ayaw lang hinoon diha pag sigig kuan mo say tawagan ni engineer kana bang magsigi ba og kana bang kipat-kipat ang mata kay nag-atang kung unsay. Di man na ako, musulti lang ko tinuon ang pag-inom ni ining atong Coach Editen in one coffee, dili man na magic. Naay panahon, ay lawas sa tao nga dugay kay mudulot ba. Kada usa nato, lahi-lahi manggod ta og structure or porma sa atong metabolismo, sa atong metabolism. Kining atong metabolism sa lawas, mao ni siya murag gitawag nato ni siya makina, murag og sasakyanan pa.
mao ni siya makina nga mo konsumo sa gasolina o krudo kung muandar na ang sakyanan. So kining ato metabolism, kung dili na siya kaayo ingon ana kakusog mo mo process or mo pahigayon sa ato ang gikaon nga asukal, carbohydrates, protein, amino acids ug uban pa, mo nang hinay pod ang epekto. Pero ngadto magsige og sa panultihon pa mga higala, kini kunong bato kung kanunay matuluan og ulan, paminaw mo, kining bato perting gahian di ni basta-basta nimo engineer dugmok pinagi sa imuhang mga tudlo. Kumuta ang bato, di gina nimo kayang dugmokon sa imuhang mga kamot. Pero abi ninyo, kining ulan sa siging kaigo sa tinaligsik sa ulan, sa tinulo sa ulan, madugay ang bato, mabuak. Ingon ana ka ngilngig day ang kuan tinulo-tulo lang na mao nang sa lawas nato inanay ang paghatag og kausaban, dili man nato ingon nga instant dayon ulian dayon ka, pero naapoy mga milagro usahay mahitabo kay ako mutuo man sa gug milagro mga igala nga naay pag-inom niya ni automatic man dayon og epekto siyang lawas. Ingon siya ngilngiga ning kapiha, oy mura man ni og milagroso nga kape kay paghuman gyud nako og inom, coach, gipaningot kog maayo unya nang gawas ang mga ihi nako nga perting yeluha. Unya ni gawas ang ako ang kuan kining unsa na daghang plema. Pagkahuman, coach, hayahay kay akong paminaw. Naapoy uban testimony, coach, kanang pag-inom nako sa kape sus lamias katulog nako. Oy wa gud ko ka duty pagkabuntag kay nadayunan man ko sa akong pagkatulog. Mao nang di na lang ko moinom siguro ini gagabi, coach, kay di na ko kamata ini kabuntag. Lami mag yung katulog nako, coach. Naapoy ni testimony sa kape mga igala nga siya unsa may naas kape nimo, coach, ngano mang naa may kalahian karon sa akong lawas kung ngano man day, sir. Siya sukad manggug ko nag-inom aning kape nimo sa una di gyud ko kakuha og first round. Iko ngano man day karon, sir. Siya nga unsa nga di naman ko kahunong usahay mura ang akong asawa mo reklamo naman kay di na kuno siya kapahuway kay samukan kuno kaayo ko inig pangatulog na mo kay magsige na mahinoong ko og pangapkap. Iko nga ang gisagol ana, sir, kuan raman wala man ay ginseng ang atuang unsa na kining atuang kape kay pareha nang uban nga para pang sexual kuan nila ba enhancer, murag pa-improve sa ilahang sexual performance. Butangan og ginseng, butangan og unsa pa na diya Korean bug, kuya kinaraan ma Korean bug, nya butangan og kanang panit sa buaya baron, panit sa kaning kangaroo para na may mga kape nga mangingunana. Kuya, may panits buaya, panits kanggaro, panits elepantes, yaro di ba kuan mga perting liguna ng panits elepante. Wa man isagol ingon na ang atong gisagol mga fruits and vegetables niya, herbal plants ingon siya. Mao ba? Kay naunsa man ni coach, unsa man undangon na lang nako ning pag-inom aning kape nimo kay murag lahi di man gyud ko ako okay man pud nako kay pila na gud ko katuig nga mura na ko na-paralyze aning ako ang pagkalalaki mo bitaw na nga murag magsigi kog duda ani akong asawa kay batan-on ba kay coach ang akong asawa unya mukalit ra ba ni siya glakaw munang magduda ko basig na ani say ka-ismiringhoy ba unya mao na nga sukad nga nakainom ko aning Coach Eddie 10-in-1 healthy coffee, ang akong asawa di na magsige lakaw-lakaw. Magsige nagpundo sa among balay kay naghulat siguro ni nga kuan sultada na sa balik pero di man ni binastos ako. Testimony man ni. Problema biya na. Problema biya na sa managtiayon, magkabulag ang magtiayon tungod kay wala na sila sexual life, nay uban ana. Mangabit ang babae kay ang bana di nakahatag sa gusto sa asawa. Unya usahay pod ang asawa di nakahatag sa bana, mangabit pod ang lalaki. Mao man na usah mga hinungdan pero dili gyud na maoy cause sa pagpanagbuwag kay daghang mga factors, daghang mga hinungdan nganong magbuwag ang magtiayon.
posible magbuwag tungod sa pinansyal. Di ba? Daghang kayong mga pamilya nga nangabungkag tungod sa pinansyal. Parehara gud atong bag-ong gikasal nga artista nga si Carla Abiliana og katong kinsa tingan ato? Tom Rodriguez nga og imong tan-awon si Carla pinakagwapa na nga babae sa Pilipinas. Si Tom Rodriguez pod pinakagwapo pod nga lalaki sa Pilipinas. Pero pag human sa kasal, nagbuwag dayon kung unsa man klasiha sa relasyon, mura mag dili wa man kaabot og isang linggong pag-ibig, pag humag kasal buwag man dayon. Unya ang chismis tungod sa kwarta. Kay kini di ay kuno si Tom nag-invest og pila to ka milyon unya na scam. Pagkahibalo sa asawa nga wala na sila'y kwarta, didto nagsugod ang ilang away, bungkag ang pamilya. O naapoy laing hinungdan nga mabungkag ang pamilya tungod sa mga batasan kay kanang mag-uyab-uyab pa di man na mahibaw-an lang tinuod nga kinaiyas babae, di pod nimo mahibaw-an lang tinuod nga kinaiyas lalaki. Sus karon pagminyo kay aswang man day kay mga kinaiya magkinaurasay man pirmi, di pagkasunod adlaw buwag dayon. Oh. Di sa batasan po na, sa batasan na ay hinungdan nga managbuwag ang managtiayon tungod pod sa mga pamilya kay ang pamilya sa babae wala makauyon sa lalaki. Ang pamilya pod sa lalaki wa pod makauyon sa pamilya sa babae, nagbuwag na lang yun para mahuman ang away. Oh, yan na ba? Naapoy usahay nga nagbuwag tungod kay ang babae di kaanak unya or ang lalaki di kaanak. Pero mo na giingon Engineer Jules, pareha nato nga basta tiunay putli nga gugma tamis bahala sige lagkaon og mais. Basta ang gugma tamis bahalag ang sudan ginamos, basta ang gugma timos maunsa man ang adobo kung kanunay ang bungbong naglagubo. Naapa ba mo niya? Muna nga ato bitaw ning maistoryahan ning mga kinabuhi na to ba kay basi unya ang uban moingon din nga sige kog paminaw sa mga testimony sa radyo murag yug makapabuhi og minatay pero ngano mga dugay naman ko sige inom aning kape wa mangyud nimo wa mag-epekto. Unya napoy man. Ingo sus kanindot pa mga testimony, grabe gyud. Pero ngano man nga hangtod karon naa pa mangyapon ni ako ang sakit sa ako ang tikod, wa mangyapon ni mauli. Nagtaki ang sa mani gibarang bagay ko ani coach. Usahay ba mga kaingon tana. Pero sa sige nimog inom kada adlaw mahibulong ka nga naa gyud kausaban. Little by little, na ay kausaban, hinay-hinay. Dili na to matawag nga naa na yun. Coach, imong dealer ni si Nita Tayasan, taga Tingob, Mandawi City. Coach, unsa may maayo aning akong ubo, muubo akong plima, dunay dugo. Reply sa radyo sa DYKC karon naminaw ko. Good morning, Coach. Basaha nga akong text, dealer ko sa Tingob, Mandawi City. Kini bitang mga kining blood excretion or naay dugo sa atong plema, naay dugo sa atong laway, inig-ubo nimo, usahay magod dili ta makaingon nga naa na kay sakit ana, na kay TB ana. Posible nga ang imong tutunlan na samad kaysa siging ubo, madugay man gud nimong inubo kanang ilabi na kung gahi kayo. So sige nimo kulihad, maapilan og dugo. Unya kung masamad tong imong tutunlan, unya mo nay atong giingon mga higala nga og maabtan og tingtaob, sus kusog kay bulog sa dugo. Ni buhagay ang daghang dugo pero sumala pa sa usa ka higala nako nga pulmonologist doctor, kining pulmonologist doctor. Mao ni sila mga expert sa baga, no? Ang ilahang gipang-atiman ani mga tuberculosis, chronic obstructive pulmonary disease kanang COPD, unsa pa bronchial asthma, bronchitis, lung problem tanan.
So mo niya mga pulmonologist, expert ni sila sa baga. Sumala pa niya nga bisan pag musuka ka og usa ka balde nga dugo, suka lang yun. Di na makamatay nimo. Kay kung imong pugnan nga ang dugo dili mo gawas, pwede man na mamatyan nimo kay mo bagtok man ang dugo dito sulod. So ug naay dugo nga mo gawas, pagawsa lang kay muhunong ra pud nag iya ha. Bisan pag mugawas pa ng uska balde nga dugo, muhunong ra sa nag iya. Okay? Kay kung dili ka gawas ang dugo, panalitan nagsuka kag dugo, pagawsa lang muhunong ra nag iya. Pero mao lagi na maluya ka inig kahuman kay daghag dugo nga ni gawas. Kaya nga tong lawas 90% dugo man. Nya og panalitan nakuhaan kag usa ka balde maluyag gyud ka. Kanang uban gani magpaabono og duha ka bag. Wa kay nakaabot og usa ka balde, maulian naman gani unsa pagkag usa ka balde mawala nimo. Now, ang akong ika-recommend ana ma'am, no, sa pagkakaron, obserbahan lang sa na. Di man ta makaingon nga naa kay TB, pero mas nindot kung magpa-X-ray ka. Naa may mga kaso ana nga naay dugo sa plema pero wa man sila sakit sa lungs or sa baga, wala sila sakit nga TB or mga respiratory problem. Kini kay nag-ubo-ubo ka, posible nga naay infeksyon ni sulod sa lawas nimo, nya kinahanglan ka nga makainom og saktong tambal para sa sa imuhang kondisyon or magpa-check up gyud ka. Pero mas labing maayo magpa-X-ray ka unya magpa-check up ka sa doktor. And then ang imong buhaton kung naa kay ubo, magsige kag inom og tubig. Ayaw ng tubig nga bugnaw. Kay ang bugnaw nga tubig, kung imong imnon nga naa kay ubo, mo padaghan sa plema. So, magsige na hinuong kag ubo kay daghan man imong plema. Importante nga ang plema dili mo daghan. Mas labing maayo nga mugawas ng plema sa ato ang tutunlan or sa ato ang lawas aron dili na puy-an og kagaw kay kining plema mao man gunay puy-anan sa kagaw. Unya mukatol sa dang imong tutunlan kung sige kag kulihad. Nya hangtod nga sige kulihad panalitan usa na kasimana ang imong ubo. Mo dugo gina madugay imong tutunlan kay masamad man. Pareha ra gud na siya engineer og kanang pirming mabaid ang imong kamot. Mabaid pirmi baron sa sapatos ba? Or mabaid pirmi ang imong panit sa relo. Mabaid pirmi kasuway ka engineer nga kanang ang imong brief sa kanang imong bugan magsigig baid-baid sa imong bugan, madugay ang imong bugan masamad kay kanang gitawag nato nga napilasan ba? Ingon na, napilasan. So maupod na sa atong tutunlan. Kung magsige kag kulihad, imog yung pugson kay gahi kay kag ubo, mao na nga masamad madugay. So ang home remedy kung naa kay ubo, magsige kag inom og tubig. Mas labing maayo ayaw ng kanang init nga tubig kay ang init nga tubig mo kung naay samad sa imong tutunlan, mudugo mahinog samot. So ayaw pag inom og init-init nga tubig kung naay dugo sa plema, kinahanglan kanang tubig lang nga ordinaryo. Imong imnon or kanang tubig nga gikan sa water machine nindot pud na. So mag water therapy lang ka, sige ubo, sige inom. Okay? Unya unsa man ning coconut oil, virgin coconut oil ang imong giinom or lana gyud nga gikan sa lubi. Ayaw pag inom usa og lana. Ayaw pag inom sa og lana. Kay basig unyag na irritate pod na. Sa pagkakaron, tubig lang usa ang imno nimo unya naamantay mga pamaagi nga natural, magpabukal ka og dahon sa kalabo, luya, sibuyas bombay, imo nang hiwa-hiwaon. Unya pabukalan na nimog mga usa ka litrong tubig, mga siguro usa ka haros sa dahon sa kalabo, niya usa ka buok luya nga mga 100 grams, unya sibuyas butang na to usa ka buok nga kanang dako, niya imo nang lat-an pabukalan og mga 5 minutes ang usa ka litrong tubig niya mao na ihinubig nimo. Kay kining luya pod mo pa kalma man pud ni katol sa tunlan nato. Kana lang usa ang buhaton nimo ha unya.
ayaw lang sagkaon og mangga. Kay kining mangga, ang tagok ani niya katuls tutunlan. So kung naa kay ubo nya, sige kag kaon og mangga, di gina muhunong ang imong ubo kay katul man kayo. Katul man ang mangga. Unya kung naa kay ubo, ayaw sagkaon og okra kay kining okra mo react pud ni sa ato ang lawas, magka-allergy ka. Munang magsikag ubo-ubo. Unsa pa? Bawal mo kaon og ginamos, bawal mo kaon og bulad kay tungod na ay katul pod nga ginamos, katul nga bulad. So mukarat ang imong tutunlan, samo tinon imong ubo. Unya ayaw sa pag-inom og gatas kay mao na ang gatas makapadaghan pud plema. Unya na lang ka mo inom og gatas kung wala kay ubo, pero kung naa gani kay ubo, unya daghan kay kag plema, ayaw sa pag-inom og gatas kay muda kining gatas manggod na ay kuan ani sa ato ang lawas nga kung musikag inom og gatas bisag tanan nga mga ice cream baron nga naay gatas or mga ilimnon nga dunay gatas ug naa kay ubo mura pug musiaw mo react ba mo bitaw na naay mga restaurant nga mangutana gyud na sila sa customer, sir naa kay allergy sa gatas, naa kay allergy sa mani, naa kay allergy sa ingon ani ana. Kay naa may mga tao nga allergy sa gatas, naay ubang tao nga allergy sa peanut butter, naay ubang tao nga allergy sa kuan kaning mga pagkaon. So ako lang nang gisulti daan, basig mao po na hinungdan nganong imong ubo wala gyud mawala. Okay? Kay kung kanang ubuha normal ra na siya, tulo ka adlaw huwasa na ka. Pero kung kanang ubo nimo moabot na nag-usa ka semana, moabot nag-usa ka bulan, moabot nagtulo ka bulan, adi na ordinaryo nga ubo. Munay giingon mga higala nga basig colored TB na ni siya. No? Colored TB na. Kaya nga sa humana ko og X-ray, gamay ra dugo kay gainom ko og coconut oil. I see. So kung maabot tong SNC ma'am, pag maintain anang SNC kay kining SNC proteksyon ni nga dili ta mugrabe ang sakit nga TB, proteksyon nga dili mo grabe ang ubo, sipon, hilanat ug uban pang mga sakit-sakit. Sige lang, hapit na moabot ang atong SNC, pero taga Mandawi City man ka basig makapalit pa kag SNC diri kang Ma'am Erlinda Villariasa sa Abono Pahak, Lapu-Lapu City. Kining akong pagtambag ni Ma'am Tayasan, no, para ni sa tanan kanato unsaon pag-manage nato sa atong ubo. Pero kinahanglan magpa-check up gyud kas doktor para makainom kag antibiotic kay naa may mga antibiotic ipainom ang mga doktor sulod sa 4 ka adlaw or usa ka semana kay ang pinakataas nga pag-inom og antibiotic 7 days ra man gyud na sa ubang mga doctors, no. Ya kinahanglan marekomendahan ka after 7 days undang gyud ka, di ka mo padayon. Beta naa pa kay ubo nya imo dayong imo lang gipadayon wa na ka mananghis doktor, di pud na maayo kay naa biya na side effect ang antibiotic kung imo nang idugayon, di biya na maayo. So kung moingon ang doktor nimo nga 4 days running imong antibiotic or 7 days ang imong antibiotic, imna gyud sulod sa 4 nga to 7 ka adlaw ang antibiotic. Bahalag wala mawala ang ubo, ayaw gyud nang ipadayon niya, balik gyud gas doktor nimo, dok naa pa man lagi akong ubo nga nahurot naman ako akong antibiotic sulod sa 7 ka adlaw. Aron ma-examine og balik sa imuhang doktor kung unsa gyoy laing hinungdan. So mo nang ang doktor mingon nga, sige, mo recommend ta og kuan sputum test, kanang laway imo, check upon imong laway, i-test ang imuhang plema kay basig duna kay lawom pa nga kondisyon sama sa Mycobacterium tuberculosis. Okay? Kini ra bang kining tuberculosis, dugay kaayo ni siya maispatan, dugay kaayo mabantayan. Naay mga X-ray nga dili makadetect sa tuberculosis. So ang doktor mingon nga kung wa ma-detect sa X-ray, so another laboratory procedure or laboratory examination ang pagahimuon ana, mo recommend ang imong doktor og sputum test. Kining sputum kuhaan kag laway, unya kanang laway ila nang obserbaran, ila nang i-incubate dito sa laboratory, tan-aw na nila kung positive baka sa bacterial infection.
Unya next ana, doon na po na sila himuon nga skin test. Skin test. So kuhaan ka og kuan sample sa imong panit kung naa ba kay TB. Naa po ingon ana nga procedure. So depende na sa doktor kung unsa nga procedure ang iyahang i-recommend nga kinahanglan inyong buhaton. So for the meantime nga di pa kaayo ingon ba nga nahasol kag maayo or wa kaingon nga murag nahadlok ni gyud ka, ma-manage lang nimo naturally kining water therapy. Unta na nga importante gyud naa gyud tay water machine. Proven and tested na gyud na kanang water therapy do nagyoy nindot maayo nga epekto sa mga tao nga naay tuberculosis. Kay kini manggong water therapy makapahumok manggunis plema nimo kung sigag inom og tubig. Di na ka magsigig pamugos nga ang plema mo gawas. Kay nihumok naman ang imuhang plema. Inig-inom nimo og tubig. Wala gani kay inom-inom og tubig na gahi kayo ang imuhang ubo ana. Uy, wa man day ta katimpla og kape giganahan man sa sige kog diskurso diri sa akong programa. Kini lagi basta ako'y pasultihon. Murag programa man as DYHP nang kung ako'y pasultihon. Kung ako'y pasultihon, di gyud wa na gani ta ka chatcha, wa na gani ta ka kuan og testimony. Anyway, kaganiya nagchatcha man ta sa alas 10. Una nga, sige, istorya tagmaayo. Kay kini laging ako magganahan gani kong istorya na daghang gyud tagma istoryahan ani. Coach Pilad jud ang kape. Okay ma'am, tayasan. I hope nga nakahatag ko nimog maayong advice ha. Unya ayaw sa sigig inom og bugnaw tubig, ayaw pod pag-inom og gatas, ayaw pag-inom og mga ayaw pagkaon og kanang ice cream, o kato mga bawal-bawal nga akong ipanulti. Okay? Og kanang mga pagkaon nga maka-trigger og allergy sama sa itlog, manok maka-trigger nag-allergy, mangga maka-trigger og allergy, okra maka-trigger og allergy. So mintras naa pa kay ubo, ayaw lang usag kauna ng mga klasiyas pagkaon. Okay? Nasabtan? Unya, Coach Pilad jud ang coffee og dealer kay adto lamang kus maasin sige na saba ako mga suki Agripina o Diaz bagong lipunan matalom Leyte. Mukumpra ko og 10 boxes ko, shout out pod ko kada daghan suki diri sila ni Mana Tonya Dita Mambili og si Tito. Ang dealer's price nato sa tanan 425. No, 425 gina basta sa center ka mo palit. Pero kung adto na pug ka mo palit sa mga stockists, ila man yun ang patungan o pamasahe kay ang pagbiyahe sa stocks mo gasto biya na sila. So mo na nga mopatong gyud si Ma'am Edna Briones diri sa Hilongos kay mahal biya ang pagpakarga ana sa barko, nya pagpahabwa sa mga kargador, nya muhatag pag yun na siya tip anang mga tighatod ana diya saya munang iyang ipatong munang kamong mga namalit diya sa mga dealer ug mga stockist ayaw na mo pagreklamo nga moingon mo nga ngano man lagi didto kang coach 425 ra man lagi na 425 kung ikaw gyud ang moadto sa kuan nato branch pero kung nibiyahe na og pila ka kilometro mura guna parehara guna nagtaksi nga inig-abot nimo anang lugar ha mupatak na ang kuan kay layo-layo na ingon ana ra pud na kamo pod nga mga user or mga mamalitay sabta po na ninyo mga dealer kay di biya lalim ang pagbaktas kada adlaw aron lang paghatod sa imo ang stocks niya pag-abot didto imo pag yung barato ng presyo kay kanang mahal ra di man na mahal mas mahal og mga ospital ta di ba muna nga kanang mga dealer nato mo patong yun na sila kay gastuhan man po na nila pagbiyahe. Pero ikay mo biyahe diri sa among branch sa head office na mo tagaan ka na mo og dealer's price nga 425. Unya kini po mga senior citizen og anha na mo mga dealer, anha na mo mga stockists dili mo ka-avail og discount. Maka-avail mo og discount diri sa among mga branches. Nagkasinabtanay ta. Mas mayo nang klaro para walay magbagulbol, walay magyaw-yaw, nga ingon ana. Unya kamo pod, pasensyahay na pod mo, pasensyaha pod ninyo ng akong mga tigbantay sa akong mga branches nga usahay masayop, ilabi na sa pag-compute, mo bitaw na nga
sa dili pa mo mulakaw, ihapan ninyo ang inyong sukli. Ayaw muglakaw nga dili ninyo matanaw og balik. Di kay pag human ninyo dawat sa sukli, diretso mo og uli. Pag abot dito sa balay, usa pa ninyo natanawan nga kulang daya ang sukli or sobra ang sukli, or sayop ang computation. Kay sa dili pa mo mulakaw, kompyutan ninyo daan ang inyong sukli og i-review ninyo ang inyong gipamalit aron walay samok. Kay usahay ning akong mga tigbantay, masayop magyud na kay tao ra mangguna, di mangguna mga robot nga giprogram na nadaan. Ayaw lang po ninyo kasabi ng akong mga in charge kay og mo resign na kinsa na lang may mubantay. Lisod ra ba kayo ron ipangita og tigbantay nga tarong? Mataymingan kag tigbantay nga kawatan na. Wa gyud tay maani ana. Mao na lisod kayo mangitag tigbantay sa tindahan nga honest. Kay og mataymingan kag tigbantay nga perting kawatana, kanang imong halin hurot. Unya og masakpan ra ba nimo, magpahilak-hilak dayon kay mao ni mauna, maikog na lang ka nga pasakaan nimong kaso. Nang pasensyahe ra gyud ninyo ng akong mga trabahante usay masayop man gyud na sa tanan ako mga branches. Dili man gyud na sila ingon nga perfect nga mga empleyado, pero mga honest na sila, dili na sila mangingilad. Ang akong mga trabahante dili mangingilad na sayop ra gyud pag-compute. So kinsa man kadtong mga nakasinati usahay og mga sayop nga computation, palihog reviewhan ninyo sa di pa mo manglakaw. Inyong tan-aw ang sukli, bisag asa mo mangumpra, asa mo mamalit, inyong ginatan-aw ang resibo kung sakto ba ang sukli, sakto ba ang presyo, aron iniglakaw nimo, wala na'y problema. Ha? Unya, di pud mo angay nga inyohang kuanon kanang singka-singkahan ang akong mga trabahante kay luoy biya pud na sila, biya pud na sila yung mga problema sa nga gidala. Inyo pag yung singka-singkahan diha sa akong mga branches, murag di pud maayo. Kami gani nga amo, di man gani ko basta-basta mga saba sa akong empleyado kay naa po gunay problema. Pananglitan na karon, gibuwagan ba na sa siyang bana or ang iyang bana na ikabit. Unya pag abot diha sa opisina, gamugot na ang naong, di ba? Unya imo pag yung yaw-yawan og maayo, wa ta kahibalo, kulata ba na ron sa uyab. Pareha ni budok, wala ka dulog sa asawa, inig-abot ana sa opisina, gisapot na daan nga. Good morning, Doc. Say morning. Why ayaw morning? Why ayaw morning man? Wa ko kadulog sa akong asawa ron. Ita ning adlaw. Ang problema kay wa may asawa. So sapot pirmi. Mao na. Okay. Coach, 520 lagi ako palit sa kape diya sa center sa PLDT, si Stella ni. Ma'am, kung dili ka mo declare nga senior citizen ka, wag yung kay discount. Ha? Ginanglan sa sunod ninyo og palit, ino ninyo nga dala mo sa inyong ID sa senior citizen para magtagaan mo og discount sa mga branch ra po na nako. Tagaan magyud mo discount basta mga senior citizen. Kay inyo ha man ang katungod. Pero kung di mo musulti nga senior mo kay nagpabata-bata pa mo kay aron mo bitaw to si Cha, kinsa ni atong kuan diri, reporter si Cha ba? Si Cha. Naniud to siya kuno sa usa ka restaurant. Unya gigutom na siya, giingnan mahinon siya sa cashier, ma'am, na kay senior citizens ID, ma'am, susukuan niya. Si tanaw ni mo na ako, tigulang na yung ko. Sukuan niya. Siya na, ngano man pong nagpatina og buhok na nung kang senior citizen. Wala sa ibang. Naapoy mga senior citizen nga, dili mailahan nga senior citizen. Mingo nga, naamo ko'y ID sa senior citizen day. Di ko mo tuoy, kabatanon pa ni mo og naong. Ang dili ta mabatanon ani nga, kuan man ta kanang nag-inom man tag Coach AD 10-in-1 healthy coffee.
Okay, coach, salamat. Magdala jay kog senior citizens ID. All right. Okay, nagkasinabtanay na ta ha. Bantay man na. O kamo ba ay mong sapot-sapot kay mamatay tag sayo anang mga sige tag sapot-sapot, sige tag kasuko na maigo tag stroke ana. Usor bang stroke ron. Good morning, coach. Salamat kay niabot na jud ang ahong bag-ong water machine. Excited na kay kung mo gamit og dili na jud ta maapsan ani og naay daghang mamalit. Pwede pod mi mohatod og mo add-on lang pang gasolina ba. Di apod tay daghang stock sa Coach Edit 10-in-1 Coffee Fiber Cleanse. Dali na mo mga suki kay di anay daghan nga mga stock. Salamat sa pagbasa, coach. Salamat ni Nini Fronteras palit og tubig, 1 box na coffee og Flax probiotic soap. Salamat kayo sa mga suki gikan ni Janet Alombro sa Kahayag, Tubigon, Bohol. Congratulations, ma'am, sa bag-o nimo nga water machine. Duha na kabuk ang iyang water machine. Di manggod kaapas sa daghang kang order kay perti mang daghanan na minaw na to diri sa Tubigon, Bohol. Unya sa mga silingang lungsod sa Tubigon kay kusog man kayong DYKC diha. Mura pog DYAR ba. Ngayon kay ang DYAR kuan pa man kanang nipahuway pa man sa kuan sa kahanginan. Sige lang, ari lang sa tas DYKC pero online FB live DYAR yon. Wa pa lang ni mabalik ning atong transmitter, manawagan ta nga kanang mabalik na intaw ni atong transmitter sa DYAR kay hangtod karon murag paghuman sa audit nilap ni anniversary tas audit unya hapit na pud ta mag second anniversary nya ang atong transmitter diri sa DYAR wa pa intawon mabalik, wa pa matukod og balik basig na ay maluluyon og malumo nga mga kasing-kasing nga naminaw nga mo support nining amuang kausa basig mabalik ning ato ang transmitter sa DYAR aron kadtong mga suok-suok nga mga lugar makadungog og balik sa programa nato kada adlaw. Okay? Kana ako panawagan ra man na engineer. Coach, sige gyud paminaw ha? Hi, smoky ni. Mao bitaw na bay muki. Sus ingon siya, coach, i-greet po ko be, nag-ihaw biya kog Bisayang manok karon, naghimulbol ko. Hi. Haya, bay muki. Ug na ako noy sobra ng imuhang linat-ang Bisayang manok diya, ingon si engineer. Iya ko nung dadaan og tuba nga way tungog, anak ko nung magtigi unya. Magtigi ko na mo ni engineer ya magpa-sounds og kuan dayang-dayang. Okay. Katawaan ni Baymuki tagsara kay ko makadungog nimo Baymuki kini si Baymuki bodyguard ni former Mayor Alvin Garcia. Ya bodyguard pod ni former Tami Osminya. Unya former bodyguard ni former bodyguard ni Mike Rama nga ato ang current mayor sa City of Cebu. Unya ni retire ni engineer paghuman ko niya dawat sa iyang retirement fee. Ingon na siya, coach, bahalag di ko ka pahimulos ug mayan akong retirement fee. Unahon ako ning kining water machine. Nakapalit yung water machine. Sa iyahang retirement fee. So, mao na nga, kaning mga abtik or mga maalamon nga tao, di gyud magpanuko pagpalit og water machine. Kanang mga maalamon nga mga tao, kay kahibalo man sila sa may tabo, tanawas muki, perti pangligo na. Kay kuha man ni siya, buksidor man ni, murag kadungan man nila ni nabariti sa una. Maora ni survivor hantod karon. Dako ka. Ingon na siya, correct John. Nang-apply ni si Baymuki og driver nako niya kay wa naman ko mang-hire og driver god kay kini laging usahay ang akong asawa magsige magkuyog-kuyog nako di man gud mo di man gyud mo buhi ni nako munang di man siya gusto nga nailaing driver kay ako ra man gyud kuno kay lisod kuno kay nailaing driver kay basiun niya og na masipyat kuno ang driver mo na nga ako gyud ang driver sa akong asawa mo na di siya ganahag laing driver maayo ra pod mas manindot tinuon na engineer para naatay kasiguruhan nga ako ug ako lamang ang iyang driver sa kinabuhi. Mura mag si Tingju maing buntag ni mo na Tingju.
Good morning, Coach. Sinila Pipito ni sa White Rose, Yati, Liluan, Cebu na ako'y daghang stocks diri ha sa coffee, Coach. Ug mo process sab ko og tubig. Nya as lang ko, Coach, ug naayo na ba ang akong usa ka water machine kay nawala naman ang baho adto. I-follow up lang, ma'am. Kamong mga nagpa-repair sa inyong mga water machine, follow up pa ninyo ang atong in charge. Kay sila may nahibaloan na kung na-repair na ba. Murag okay na siguro na. Ready to pick up naman na. Pero bago raman ka nagpalit po og water machine nga brand new. Congratulations, Nila Pipito. Coach, wala lagi free 1 box ang akong 10 boxes nga gipalit sa Jones. Duha ka sa sira nga fiber cleanse ang gi-free. Abi na ko na free 1 box kay mao man ay gi-announce sa radyo. Uy, kini lagi usahay ni si engineer ba kay di man guni niya ma-edit ng usay mga replay nako. Pasensyahan na lang po ninyo si engineer kay sao man senior citizen na guni niya. Joke ra. Wa ma-edit, no? Wa ma-edit ang atong programa. Walay free 1 box. Oy, dugay ra nga wa ta mag free 1 box kay lugi na kay ta. Sa una ra to. Ang atong ipakapin karon fiber cleanse or sabon, ana. Fiber cleanse may amo ipakapin karon. So kami mo'y magbuot sa pakapin. Unya, muhatag mi ninyo og 1 raffle ticket para sa pagpa-raffle og 3C ka water machine karong anniversary. Okay? Dugay na kayo tang wala makakuan ha. Sa tawag gani kanang hatag o kanang siguro 4 years ago mao man na atong gihimo 1 box free. Okay, sa Davao City ang atong kuan diha, ang ato ang nagbaligya si kuan Santosidad Bake Shop. Asa ganito dapit diha sa inyo ha, sir, Santosidad. Maayong pagpaminaw nyo diya sa Davao City. Sige lang, akong i-forward og nay mangutana ang mga taga Davao. Maayong buntag, sir, na ako'y Kangen water. Ang akong anak, dugay na iya lagi hipos niya. Wala man imna karon namatay man ako. Sao man nato namo, Coach? Aduna pa ba'y kagamitan adto? Ilabay na lang. Wa ko kahibalo kung pila ang palit. Murag usa ka litro gisulod sa usa ka bag nga plastic igo ra mabitbit Leonie Natividad ni sa Bilya Lison Bakayan, Cebu City. O di na to mapuslan mamoy tubig ra man na. Abi na kog machine gyud ang inyong gipalit. Ang machine walay expiry. Ang tubig na expiry ana ilabay na ninyo ibisbis tanom. Di na pwede konsumohon kay 3 days ra na og namatay imong anak niaging buwan, di na siya epektibo. Good morning, Coach Eddie. Naminaw mi diri sa Cordoba, pa shout out ko nila ni Mark Mingito, Stanley Sumalinog, Kerry John Mingito, Jerica Candiniera, Alice Cañete sa Cordoba. Salamat kayo sa pagbasa, Coach. Good morning. Pwede ko mainom o coffee humagkaon? Yes, pwede ra. Good morning, Coach. Ask lang ko out of curiosity, what is the right term of medical term sa guys? Utot nga fart, no? F-A-R-T. Mauna siya English sa utot, fart. So kung mangutot ka, you are farting in front of me. So it's not it is not it is not polite to fart near the people or farting in front of somebody. So dili maayo nga mangutot sa tupad sa tao. Mao lagi na sa kataas sa ato ang istorya utot gyud ang atong ending kamo gyud. Sige. Daghang salamat. Maayong adlaw ka natong tanan. God bless you always. Have a nice day. Inyong nabati ang tulumanon nga nag-amping sa inyong panglawas. Skyscrapers Health Program. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.